Sa mata sa Ginoo mga igsoon, ang kalibutan mura din siya umah. Nakasuway ba mong panguma dinhi sa San Vicente? Kasuway. Ako mag-uuma man sad ko, akong papagmama mag-uuma. So ang tan-aw ni Hesus sa kalibutan or tan-aw sa Ginoo sa kalibutan umah. Ya kanang umah tamna na nimo og binhi nga mapuslanon para sa imong kinabuhi. Kamis una, mais man to ang among tanom. Mao gitoy komo na mo, mais. Nya, inigtanom nimo sa mais dias imong uma, naa say motubo nga sagbot. Ang among buhaton sa una, amo dayong gunahon. Nagi panahon nga muguna ka, murag kaduha nimo gunahan, una pa ka bakasanggi is mais. Ambot og kibaw ba mo ana murag wa man. Kibaw di ay. Na. Karon sa pasumbingay diri sa ebanghelyo, ningon si Jesus nga ang uma gitamnan og maayong binhi, mipuli sad pagtanom og daotang binhi nga gitawag og sagbot ang yawa. So ang tag-iyas uma maayong binhi ang gitanom. Ang dili tag-iyas uma nga mao ang yawa mitanom og daotang binhi nga sagbot. So ang kalibutan kinsa may tag-iyan ang Ginoo. Kinsa may nisod sa kalibutan nga buangon ang yawa. Karon ang kalibutan karon naa nay yawa, naa say Ginoo. Kitang mga tao gitawag tag mga binhi. Mga binhi ba? Nya kining binhi either maayo or dautan nga binhi. So ang tao karon duha ka klase. Naay trigo, naay sagbot. Kaning nanimba ron dinhi, apil na ning nagwali, pwedeng mahimong sagbot, pwedeng mahimong trigo. Be kono be, suayan ko na to. Iisa ang kamot nimo kung siguro gyud ka nga sagbot ka. Sige. Kinsay sagbot? Kamu dia choir. Naisagbot dito dinhi, naisagbot dinhi. Wa? Sige. Iisa kuno imong kamot kung siguro gyud ka nga trigo ka. Wa klaro. Kanang wa mo isa pulos na sagbot. Lagi. Kay ngano man ang trigo siguro gyud siya nga trigo siya. Ang sagbot mo'y way klaro. O may klaro ang sagbot. Ang trigo siguro siya. Nga naman, naaman siya tumong. Klaro man ang iyang direksyon. Klaro sa ang iyang end, ang iyang sangkuan. Ang sagbot, wa. Gasigi lang nagkaon siyuta, wa na siya tumong. Mo nakamuwa mo isa, mga sagbot mo. Di ko no, ato ko nung usbon, basig nakakita na muros inyong tumong. Basin ba? Kay gatuo mo kakumpiyansahan o wa jud kay direksyon. Oy, mabilong ka si yawa, oy. Kay ang yawa gitawag og prince of deception. Ang prinsipe sa pagpangilad. Nya kinsa may ilaron sa yawa, kadtong way tumong, kadtong way klaro. Pero klaro imong direksyon, adi kailad ang yawa nimo. Karon, usbon ako. Kinsa dinhi ang moingon nga ako, Father, trigo ko. Trigo. Kanang dunay direksyos kinabuhi ba? Muy klaro. Sige, bahala na mo diya. Karon kay wa man mo'y klaro, nya mao man ay missions pare nga mo pasabot. Tagaan ta mo og clarification basin pa maklaro ba inyong kinabuhi. Kay kanira basang gawali, wa sad ni klaro. Samot na mo diyang naminaw. Wagin mo klaro. Ambot riberin, klaro na ba ning iyang? Kanang lektor diya, ambot klaro na ba nang ila diya, no? Klaro Sige, unsaon na to pagkahimong trigo? Unsa may atong buhaton aron mahimutang trigo?
Kinahanglan nga ang imong tumong mahimo jud kang mabungahon. Duna jud kay bunga. Nya mo hisgot gani tag bunga sama nang bungas mangga, bungas nangka, bungas saging. Unsa man na? Kanunon sa saging, ang bunga sa saging. Kisa may mukaon? Ang tao. Ang dili saging. Ang bungas mangga, kisa may mukaon? Ang mangga? Ang Oh, mangga. ang dili mangga. Sa ato pa kanang bunga para na sa uban. Dili na para sa punuan nga namunga. Kuha? Karon unsaon nimo pagkahimong trigo? Kinahanglan ang imong tanang tumong sa kinabuhi para sa kaayuhan sa tanan. Usbuna ko ha? Mahimo kang trigo basta ang imo rong gipaningkamutan dili para sa imong kaugalingon kung dili para gyud sa kaayuhan sa tanan. Kana, trigo na kana. Kinsay ni pasar ani nga mahimong trigo tas kamot. Kana bang gasigi kag paningkamot para sa uban? Sige. Wah, di ay. Wa ka pasar. Una pa nako pa. Sige, di na la. Wa man kamo ka pasar. Ato na lang ingnon. Kinsa ka ninyo dinhi ang gusto nga mahimong trigo nga magsigi nagpaningkamot para sa kaayuhan sa tanan? Kinsa man? Kana mo na sakto. Sugdi na ninyo inighumas misa. So sugod karon ighumas misa, wa na jud kay hunahunahon kung maglungag ka para na sa uban. Kung ang asawa maglungag para na sa iyang bana o sa iyang mga anak, di na para iya. Kung manglimpyo gani ang anak, dili na para iya, para na sa iyang papa o sa iyang mga igsoon o sa iyang mama. Kuha ninyo? Kung mangural mo sa inyong balay, dili na para inyo, para na sa inyong silingan. Pasabot, ang inyong koral kinahanglang naghatag og kanindot o kahayahay sa inyong silingan. Dili kay imong gikural ang agianan sa inyong silingan. Kung mananom gani ka, ang bunga ng imong pananom para na sa imong isig katao, di na para imo. Kung mo trabaho ka, ang imong sweldo para na sa uban, di na para imo. Aron maglakaw ra ka. Igadto sa imong trabahoan. Kung magmisa ko, ang kolekta para ako. Ang kolekta para na sa simbahan, di na para ako. Mahimo na kong trigo. Mahimo sa mong trigo. Osbo na ko ha, mahimo tang trigo, basta ang atong paningkamot, ang tumong para sa kaayuhan sa tanan. Nganong garinubit man taning simbahan? Para nispare, para lang ko magpakita din higpasikat na kamao kong murinobit og simbahan, kamao kong mutukod og simbahan. Dili. Ang atong atop nagtuo na pag-abot nako, magpayong gani mi didto sa CR usahay sa kwarto kay agas na kaayo. Og nganong ni agas to, di na nako mangutana ana. Basta naguba ang atop, giilisa na tong atop. Naghangad-hangad ko dinhi bisan kabo maghangad-hangad mo, gikulbaan ko sa atong kisami kay nagbitay na ang uban, nagliki-liki ng kadaghanan og naay gamayng linog, matagakan mo diha hardiplex ra ba to, mga putol ng inyong liog, labi na mong mga patyunona. Unya, gikulbaan ko, giilisa nato ang kisami. Katulota dinhi mi trip off, wa na musiga na paong tanang suga kay ni trip off ang breaker kay ang atong wiring way klaro. Why klaro? Why electrical plan? Naghimo sa tarog, rewiring. Karon gani na, sige pa gani og siga bisag wa ion. Sa to pa, kinahanglan gitang ilisa ng elektrisyan. Dito, kinahanglan lagi tang rewiring. Kamu naka-observe mo nga dinhi mga dapsot mo una kay ang atong mga tiles nangalsa. Hasta ako kapila ko hapit madapsot, kapila hapit nasunggat ang akong tiil kay hapit mga tiles diri tanang palibot. Apil na dito sa akong kwarto nangalsa. Ambot og nganong ni alsa to sila. Alsa masa ba to sila? May pagkabuhat. Karon atong giilisan og tiles aron mo nindot. Sayod sad mo nga atong opisina, ang ato taong sekretary, murag tagmaya, gamay kayo ang iyang sag. Maglisod siya lihok. Ug musod ko dito, ma-develop yun mi kay magsangko magsiko. Gamay mo kay itong opisina. Moto siya gyud mo sa dito. Iglili na ang pare, ana biyata na sa opisina ang pare. Ana, nya ang saon na to. Patay ko bana.
Ang nagahimo taron yang opisina nga pinahimutan nga. Ang tanan natong gibuhat para sa tanan. Kaning nag-donate nato dinhi nga dili gani taga parokya, wa gani kaila nato dinhi, di gani kadumdum sa atong simbahan, pero nag-donate sila og daghan kay mga financial assistance. Unsa may ilang tumong para sa ilang kaugalingon? Matandog yun ta mga igsoon. 99% of them nagsigig ingon, Father, ayaw lang yung i-announce, ayaw mention na ako ngan, Father, ha? Anonymous lang yun, Father. Nakuawa man yung uaran. Sige, Father, isuwat lang ako ngan dias uar. Ayaw lang yung i-announce. Pagka mabungahon. Kamo, kung sa may inyong gibuhat, muhog ka muros kolekta. Basta para sa uban. Ikaduha, aron ta mahimong mabungahon, matud pa ni San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, kinahanglan gid tang kamaong maminaw sa Espiritu Santo. Kay kitang tanan di ta kamaong moampo. Ang Espiritu Santo mao'y magampo para nato og mutudlo sa pagampo. Pasabot ang imong desisyon o mga buhat sa kinabuhi bunga sa imong maampuon nga desisyon. Kanang gitawag nato og discernment. Pamalandungi ba? Pananglitan kamo manag-uyab. Magkita mo sa imong uyab. Unsa may inyong desisyon? Magkuyog mo kamurang duha o anha mo sa publiko? Hay may pang Espiritu Santo ana nga moangkas din kas motor, wala ba say lisensya ng gadas motor, wa say registration ang motor, nya moangkas dayon ka, manuot din mo ato mga bungtod-bungtod ngadto padong tabla, ngadto sa sa tanitong unahas tabla, lanipga. Anya, di ka mo dito panuhoton. Amo na, way mga lisensya, niburot ang tiyan sa Espiritu Santo na. Makaayo na sa uban. Ambot lang ninyo. Or mo desisyon mo mga batanon nga magsuyop mo ng suyop. Iyan as Espiritu Santo. Pangutana, Holy Spirit, okay rag mo suyop? Tanaw na to moingon bang, yes, okay. Kanang magsige mo duwaan ng computer. Iyan as Espiritu Santo, desisyon. Hilo mo diya. Kana sang magsige mo pamalikas kamo maginikanan, iyan as Espiritu Santo mga pulong. Kana magsige mo away, iyan as Espiritu Santo. Kana magsige mo hapyod anang manok, iyan as Espiritu Santo. Kanang magsigi mo kalak anang naang imdonon, iyan as Espiritu Santo. ay konyo tulisuka. Muna, mangutana tas Espiritu Santo, mga desisyon bas kinabuhi. Kanang imorong posisyon das imong balay, kanang imong iyuta, giunsa na nimo ron pagtratar. Gigiyahan ba kas Espiritu Santo o sayawa nga magsige ingon imo na. Ang Espiritu Santo mutudlo ginanato wa gyud kay imo dinhis kalibutan. Iya na tanan sa Ginoo. Giunsa nimo pagtratar ang imong silingan nga nagsigig libak nimo? Nasuko kaniya o nahigugma? Ito ba? Kanang gasigig libak nimo ba? Kana bang dauton gyud ka? Kana bang i-post gyud ka sa Facebook? Giunsa mo na nimo pagtratar karon? Gihigugma o gikalagutan? Lagot mo nako. Kung imo ganing gikalagutan, agasunod ka siyawa, sagbot na ka. Pero kung imong gihigugma, liwat kas Ginoo nga matud pas unang pagbasa, bisan ikaw gamhanan, bisag makabuhat ka sa tanan nimong gusto para namo, pero imong gipili nga mahimo kang mahigugmaon og maluluy-o namo. Imbis imo ming silutan, imo na hinoming gitagaan og lapad kaayong kahigayunan aron magbag-o og maghinulsol sa among mga sala. Mo na siya. Ako bitaw na may magsigig libak nako dinhi.
Ajuter ano na sila. Maingon sila mga siyam raman kuno na sila kabuok. Una akong gihigugma. Pila ra gud ng siyam higugmaon. Pero mudaghan ha. Musamot ko kahigugma nila. Apil sila kanunay sa akong pag-ampo. Sila mo'y number 1 sa akong concern. Kahilak pa yata. Pero sila, wag yun mahigugma nako. Ila lang yapon kong secret. Usa sa hinungdan nganong gilansang si Kristo sa cross, maoning iyang pagsupak-supak sa balaod nga gisunod sa mga Hudiyo, sa mga pari o sa mga kaning iskriba, mga lawyers. Mura ba giyang gisupak-supak pareha karon sa atong ebanghelyo. Imbis nga adlaw ipapahulay nga di gid sila manguha og mga tanom, mamupuan ng mga bunga, ani sugot rang siya nga ang iyang mga apostoles manguha ato mga nangawat na rabato kay nagian ra man nila sdan. Iya rasan gi tugutan, gidipinsahan pa gid niya. Junan gana. Kamo pa ito sa side sa mga Hudiyo nga mo'y nagpatuman sa mga Parisiyo, nga mo'y nagpatuman sa balaod, panalitan barangay official ka. Niya ingno nimo nga di lagi mo pwede karon mulakaw kay sobra mos edad. Niya mulakaw gyud. Unsa mi mong bation? Niya moingon ra nga suod magug kong Jesus. Isa di man na pwede gud nga manimba mo kay inyong edad lapas man na sa 65. Niya musimba gyud. O kamo pa'y barangay official unsa may inyong buhaton? Sige ingnon ta lang mayor ka dinis lungsod. Niya imong ingnon nga ayaw simba kay wa pa ka ituguti na 65 ka kape niya musimba gyud. Magda pag yung bata. Unsa may imong unsa may imong buhaton? Nya moingon ra gyud siya, suod magugay kong Jesus, mamatay magud ko kung dili ko makasimba. Sige. Zaman mo, masuko mo o motogot? Suko niyang pari o ingnon motogot. Nganong motogot man ang pari aron makapulikta. Gyud na siya. Dili ay lahi si Jesus. Si Jesus andam nga mo supak sa balaod sa kalibutan basta ang iya na ganing gitabangan maotong mga taong suod niya. Kadto bang mga tao nga mibiya sa ilang panimalay, mibiya sa ilang kabtangan, mibiya sa ilang panginabuhian aron lang mosunod sa Ginoo. Dipinsahan ginas Ginoo dinhis balaod siyuta apil ng balaod dito sa langit, dipinsahan gitas Ginoo. Basta mobiya ta og balay, mobiya ta og mga asawa, anak, ginikanan, mga kaning kabtangan, tanan dipinsahan gitas Ginoo, bisan pa og nagsupak na tas balaod nga gibuhat sa tanan. Mauna ingon ana ka, grabe si Jesus. Gawas nga iyatang dipinsahan, pakamatyan pagid niya. Nanggana niya unsa man tuo mo dili tuo niya andam na mong mobiya sa inyong balay, andam na mong mobiya sa inyong ginikanan o sa inyong mga asawa ug mga bana aron dipinsahan gid mong Jesus. Dili mo andam no nang abuangon mo. Mao na sa unang pagbasa giwarningan kisa tunga natong hari si Ezekias. Giwarningan na siya nga niingon na si propeta Isaías nga pangandam kay ning hukom ng Ginoo nga patyon ka kay katapusan na dako kay sa hubag di naman maayo tong iyang hubag murabag ka na bang cancer na siguro to ba prago ng cancer of the breast nya wa na nangahulpa na diha pati nang dako aglungag moingon na lang ginang doktor tagain na lang na bisag unsay iyang pangayoon. Ana unang doktor usahay tagain na lang na sa unsa may idili ani dok say tagain na lang naman na tiwasono naman gina murag ingon ana bitaw ang kuan ang nahitabo
Pero si Ezekias may talikod ni atubang sa bungbong og niingon, Lord, nasayod kaayo ka giunsa nako pagpaningkamot nga makatuman sa imong kabubuton. Giunsa nako pagsalikway ang tanan nakong mga gusto para sundon ka. Apan kun imo man yung pagbuot, ako nang sundon, pero nahibaw baya ka nga aduna pa ko'y misyon para niining maong gingharian. Ana, mapaubsanon kay siya. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo? Punan ti ka og 15 ka tuig. Ana no? Basig ka mo karon patyon na mo sa COVID. Labi na mong mga nilapas. Ang sa'yo buhaton para panalipdan ka sa Ginoo. Biyae ang tanan. Unahag biya kanang imong gusto. Kana bang imong standards kinabuhi nga para gid sa imong kaugalingon. Biyae na. Unsa may imong iilis? Ilisi na og gugma sa pag-alagad, gugma sa paghatag og kaayuhan sa katilingban. Dili ba imo ba kanang para gid sa katilingban? Nang litan ron ang imong balay nakaali sa daan. Ana, mo nang pitos kay natong daan. Guba imong balay ka Lord, nasayo jud ka nga kining akong pagguba sa akong balay, kining pagguba nako sa akong koral. Kanang para gid ni sa kayuhan sa imong katawhan. Aron mo dako ilang agianan nga di sila maglisod og agi ani akong tugkaran. Bahalag ako maglisod na kog tikongkong diri sa akong balay kay gamay na kaayo. Tanawa, di ba punan kas Ginoo og 50 ka tuig. Haron magsige jud kag tikongkong atong imong balay gamay kaayo. Unsa man na siya? Mao na nay imong purgatorio. Ini kamatay nimo kay mga matay man kitang tanan, di man san mosugot ang Ginoo nga di ta mamatay, adi na kamuagig purgatorio, diretso na kas langit, luag kay imong bahay didto. Oo, dako kayong agianan. Kay ngano man, mao may imong gihatag sa katilingban ang dako ug hayahay ang agianan. Sabot mo na dili. Oh, mo'y klaro gyapon eh. Ako mo nang obserbahan karong suri-suri raman ko diri bantay way mangguba sa kuralan. Maimpierno man gyud mo, klaro kay nas tanan. Kita bitaw dinhi daghan kay mga tawo nga mibiya sa ilang personal nga gusto. Aron lang ta dinhi matagaan og kahayahay. Ang atong simbahan na tiles ay nagsugod nagtrabaho. Ang atong tanang stained glasses na anay ni angkon, di ba gahapon ingon man ko ang duhara no si Mama Mary mo naman na atong kuwang Mama Mary og si Saint Joseph na nya gahapon na angkon naman to nangkon na to pa nanay ni angkon nya ningon ko ang problema na lang nato kari na lang kang San Vicente Ferrer nga stained glass kay dako man na kayo nya 270,000 ang kaning kuan kantidad. Pag human na mong paniod to, pagsaka na ko taas, igo yun nga na upload na ang atong misa diha sa YouTube. Usas mga nakabasa, ning text nako, siya nga Father, pwede ko mutawag? Nako, pwede. Pagtawag, ingon din siya, nanay ni angkon sa San Vicente Ferrer nga stained glass Father, nako kalois Ginoo, wala pa gyud. Siya, yes, ako gyud makaangkon ana, lipay kay siya. So, pagtanaw na ko siyangan, usama day siya sa miangkon og duha ka stained glasses sa atong Stations of the Cross. Naku, uy, ayaw na lang, uy, kay, di na makay giangkon, dahil din duha ka book, sa punan lang guna na ako, Father. Maingon pa, please. Wa sa kibaw nga katong ako, atik-atik ra to. Pero ang akong kasing-kasing, mura nagni-olpots kalipay, mura nagong mabuang, wala, grabe ani niya. Nya sa dihang ni istorya siya nako, pwede maka-share gamay Father nako. Sharing ta. Istorya pa mi ba? Tanawa ang iyang background. Kung panahon parosting solicitation, nya mahibaw ko siyang kahimtang, di jud ko mo solicit niya bisan kadtong tag 40,000. Di ko mo solicit Ngano man? Nangamatay na iyang tanang ginikanan, bugtong siyang anak. Naminyo siya og na sila'y anak karon nga duha ka buok lalaki, mga bata pa. Adtong Marso, before ni lockdown, namatay iyang bana instantly. Karong panahon na naapa siya sa kasubo. Matod pa niya dinhis kalibutan Father,
ako na lang ug ang akong duha ka anak mo'y nagpuyo practically. Ana. Pero tungod kuno sa iyang sigig kabati nining ato dinhing misa na nindot kayo ang iyang pagda sa iyang kinabuhi ug ang iyang paglaom na bag-o, mauna nga maingon siya, ingon man kas imong wali pader nga konsuod tas Ginoo, panalipdan kitas Ginoo, tingali sa akong pagdugang og donate ani makapasuod kini nako sa Ginoo, nako purti gid nimong suora. Ato donate din siya. Adi di mo mupakpak ana di ay. Kamo no, murag wa gid mo ipagbati no. Or nangasyak baka mo. Sige, punan ako ng inyong kasyak. Wa mo abot og usa ka oras diha na say ni text nako, Father, pwede ako nalay mo angkon ang San Vicente Ferrer? Nako, naangko na ra ba? Pwede ba og ari na lang kanako i-insert sa retablo? Siya pila man sad ana Father ang cost kaha? Nako, naagines mga 500 pataas siya. Basig dili sa ko ka-afford Father, pero sige lang, willing kong mupuno aning akong amount nga ihatag unta. Reserve na to siya. Adi gyapon mo mapakpak. Pakpak mo. Pagkawa kini niyo ayo. Diha na sa ni text nako, tuas Canada. Ingon na po siya nga, Father, di man jud ko ka-afford anang 270,000 pero ganahan gyud ko mutampo, pwede mo hatag lang ko 100,000 ako. Yes, okay gyud kayo. Pero ato ti ka i-reserve sa retablo. Ato gyapon sa retablo. Sus diha naman sa ni text nako, Father, ako'y angkon anang San Vicente Ferrer. Nako, ning komedya ko nako, sige. Ni komedya ko ba, binako ba, og tiaw-tiaw lang tong iya. Pero nahibaw, nagugong nga, nanay ni angkon. Nako, sige, angkon na lang. Anak ko, salamat kayo ha. Sunod, i-take siya balik. Father, ako lang ning ipasugo ugma, akong ipadeposito sa imong account, ang akong ihatag, Father, 1M. Kibaw mo ko sa dang 1M? Secret. 1 million. Ngano wa man mo pakpak. Pakpak mo eh. Og nasya kay ko og ningon ko, sige, ana. Human nakatuog ko nga mura kog naglutaw sa hangin. Pagmata nako pagkabuntag karon kadlawon, gipahinumduman ko sa Ginoo na makakaha, wa ka mosulti nga ang stained glass nakuha na naangko na haron lang yun makuha nimong 1 million. Nako, nasyak bang kolor kay perti man akong lipayan siya, sultihin nas tinuod mo na ako siyang gitiksan karong buntag. Nako, Brad, sorry gyud kaayo nga na-overwhelm gyud ko sa imong pag-ingon nga modonate kag 1M. Wa ko kasulti nimo nga ang stained glass di ay naangko na kan San Vicente Ferrer. Nya kay dako man ning imong amount nga i-donate, pwede bag ikanalay akong paangkonon sa tiles sa among simbahan. Kay kining among tiles naa man sa ni dagan man sa ni mga 800 ka pindas labor. Ug hangtod sa pagnaog nako, wa mo reply. Pastilag bawion no? So magampo ta nga dito niya bawion nga malipay unta siya nga bisag wa siya dito sa stained glass nga tuas babaw, siya sad mo'y nakasponsor sa atong nindot kay dinhi nga tiles o granite. O, di ba? Ato siyang pakpakandaan. Pero pasaylo ako nga di lang nako isulti ilang mga pangalan kay nasayod ko mas dako ang ilang grasyang madawat sa Ginoo kung dili ta makailan nila. Ako ray makailan. Once ko kailan la personal, no? Anya nara man sila online. Pulo sila mga outside from our parish. Na abroad, nasa outside from our parish. Unsa man ni siya ang akong gipaambit ninyo. Na kining mga tawhana nakigsuod sa Ginoo. Kita sad kay nakigsuod man sa tas Ginoo, gigamit sa Ginoo ang tanang mga materials niining panahon sa krisis karon. Aron mahayahay ta, dipinsahan kita sa Ginoo. Normal nga balaod, ayaw pag-project kay ting krisis karon. Nya kadakuan ang imong project. O pa'y siguro, tungod aniro nga itong pagsugod og project, basin og maka-expand pa ta, kay nagkinahanglan pamantag social hall. O, di ba? Ang mga Parisiyo naglaraw nga patyon si Jesus. Unsa may gilaraw ni Jesus batok sa mga Parisiyo? Kibaw mo? Wa mo kibaw no? Ako wasad. Pero ang mga Parisiyo naglaraw nga patyon si Jesus.
Kanang maglaraw bitaw ka, na kay planuhon ba, na kay gustong buhaton. Maglisod kag tuog, di ba? Maglisod kag katog. Labi na gyud kung ang imong gilaraw, dautan. Maglisod kag katog. Kana bitang gusto nimong patyon, imong bana, kay sigig pangabit. Or buutan kayo imong bana, pero naagya po'y kabit. Nya, ang iyang kabit ra ba medyo mas gwapa nimo, mas caring pa. Unsa may imong makatug pa kana? Maglisod bisig puang animal gyud. Mao na nga niingon si propeta kaning kuan, propeta sa toy dress onang pagbasa, Mikiyas. Ingon din siya, niingon ko nung Ginoo, ang mga dautan dili makatog kay bisag naas ilang higdaanan gasigig plano og dautan. Dinis atong parokya wa ka dinhi mga parokyano nato nga nagsigig plano og dautan. Di gina sila katog. Labi na karong panahon na anha man mo magsigig sharing ang mga dautan sa Facebook. Sigig upload sa Facebook og mga dautan nga mga pulong batok sa mga taong ilang ikalagutan. Nga bisan pag ang tao nga ilang ikalagutan nagbuhat nagmaayo tungod sa ilang pagkadautan, dautan lang gyapon ang buhat anang tawhana. Bisan maayo na ang iyang gibuhat, bisan ganig hasta sila nakatagamtam nas kaayuhan, dautan lang gyapon ang ilang planohon anang tawhana. Kabantay mo? Ingon anak kadautan ang dautan. Oo na siya. Ya, wa mo ana maapil. Wa mo magplanog dautan sa inyong isig kataw. Buotan mo. Pwede na mong patiyong. Anya, dili mo malagot sa mga dautan. Nga bisan sa imong kaayo ngadto nila, imo na silang gihigugma, wa pag yun sila'y kwarta, imo pag yung gitabangan aron ma-ospital, pagkaayo, libakon lang yapon ka, ana. Wa sila'y bugas, tagaan ni mong bugas, inigtalikod ni mo, libakon lang yapon ka. Unsa man? Okay na ninyo? Dili. O gawin ka, dili pa dir. Buangon sa day ka. Muna, ang mga Parisiyo nagplanog dautan para ni Jesus, pero si Jesus nagplano og kaluwasan para sa mga Parisiyo. Si Jesus nagplano og nindot kayong kaluwasan para sa mga taong gasigig gukod niya aron patyon siya. Mao bitaw nga ni-retire siya ngadto sa laing lugar, gihinginlan in taon siya sa iyang lugar. Kana bang wa na taon siya pinuy-anan si Jesus kay gukod-gukuron man siya. Kanang taong way pinuy-anan unsay tawag nimo ana? Dato kabos. Kabus. Kusga. Kabus. Nya gusto mong maliwat ni Jesus. Uy, ito bagoy. Ang di ka gusto maliwat ni Jesus, Parisiyo dahi ka. Ana, si Jesus, yanong ay nibiya sa iyang balay, yanong nibiya sa iyang lugar. Pero tanawa ha, tanawa kung sa nahitabo, paglakaw ni Jesus ngadtos kamingawan, misunod kaniya ang daghan kaing mga tao. Og iya siyang gitudluan dito sa kamingawan og giayo ang tanan nilang mga sakit. Sino nga na? Ang kabus nakaayo og mga sakit. Nakatudlo pagyud sa nindot nga kinabuhi. Pero ang mga dato, ang mga Parisiyo, unsa may ilang gibati? Gasigi og kasuko, gasigi giyaw-yaw. Wa na diha si Jesus, suko lang yapon sila. Nga. Unsa may gusto ninyo? Kanang magsigi mong kasuko o kanang relax ra? Relax. Sunda si Jesus pagpakakabos. Biyain ang imong balay. Mita mo. Unsa man pagbiya sa balay? Unsa man nato paghimo nga biyaan nato tong balay? Wa man lutusa pa der, wa man sinaghingili na ko. Nganong imo man kong pabiyaon sa balay? Ana. Unsa man nato paghimo? Ayaw higugmaa ang imong balay labaw kaysa imong isig katawo. Muna'y pagbiya sa balay.
Higugmaa ang imong isig katao, dili ang balay. Mao na siya. Pasabot og naana ganing imong isig katao nga kabos, unsa may buhaton? Pasudlon, dili. Pasudlon. Labi nagsiga kay mata, nya daghan kay patik, adik kay naong. Pero kabos, nya way balay, pasudlon, dili. Pasudlon. Oh, tanawan ko, ala pader, matay sa daw na pader ya. Mao na siya pagbiya sa balay. Kana bang og mubiya na kas imong balay, di na ka mahinugon kung kinsay musud anang balaya. Ug mao na nahitabo ni Hesus, nibiya siya sa iyang lugar aron ang tanang tao makalugar pagbuhat bisan unsay ilang buhaton nga di siya mangigi. Ug nganong iya man ang gibuhat? Tungod kay gusto niyang tumanon ang kabubuton sa Dios nga nag-ingon diha ni propeta Isaías, gisisgutas ebanghelyo, nga di gyud siya magsinggit-singgit sa iyang kasuko. Dili siya magyaw-yaw diha sa kadalanan. Karon naay gamayng diferensya, rally dayon. Di ba? Rally dayon. Ana, hala, suwat dayon, petisyon dayon. Ana, hasta pare petisyonan. Mga yawanon mo. Ingka ang pare, masan mo yawanon pa der. Unya, magpatako day ka. Og yawanon na inyong pare, dawata nga naamoy paring yawanon. Aron di ka matakdan sa iyang pagkayawanon. In kaso lag na. Unya, kung ang inyong pare, Diyos nun, yay mo lang pong petisyonan, yawanon ka. O, di ba? Yawa mo maglagot anirong nagwali. Wala. Istoryahe. Bantay mo diya. Wow na nga si Kristo giingon nga siya ang mahimong paglaom sa tanang katawhan. Mo'y ending ni propeta Isaías. Tungod aning iyang batasan nga di siya mutubag-tubag, di siya musukol, di siya magrally. Mahimo siyang paglaom sa tanang katawhan. So ang tao dieng kabos mao'y tinuod nga paglaom sa katilingban. Ang tao nga nahigugmas kakabos mo'y mahimong paglaom ug mahimong kausaban nga tinud-anay sa katilingban. Kinsa maroy na nag-away bahin aning coronavirus, ang mga kabos o ang mga dato? Ang mga dato. Kinsa may nag-away tungod aning mga karsada kanadihang mga budget, ang mga kabos o mga dato? Mga dato, sila maoy kadaot sa katilingban. Kana mga taong agap sa kwarta, kana mga tao nga nahigugmag maayos ilang mga balay sa ilang mga yuta, mauna sila ang distraction sa kalibutan o sa katawhan. Dili na sila hope of people and the hope of the world. Alag suko mo na ako. Mauman bitaw nga ang atong pag-ampo sa tubag sa salmo, ang atong gihangyos Ginoo, unsa man? Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Kalimti lang ng mga dato, Lord. Ayaw lang kalimti ang kabos. Kay kanang mga dato, nalimot naman sa nimo. Kalimti na lang sana sila? No, dili malimot ang Ginoo sa kabos o sa dato, pero mas mo prefer siya nga mutabang sa kabos kay ang kabos mao ang paglaom sa kalibutan. Dili ang mga dato. Ang mga dato mo'y gasigig dagmal sa mga kabos. Tanawa ang mga dato nga nahigugmas kalibutan. St. Francis of Assisi, unsa may ang gibuhat? Nagpakakabos. Mother Teresa of Calcutta, St. Augustine, St. Ignatius of Loyola, St. Benedict, St. Dominic, St. Thomas Aquinas, tanan nga mga taong dato nga nahigugmas Ginoo, nagpakakabos. Nga naman, mahimo ra jud kong paglaom basta kabos na ko. Atis tingin anyo iguli sa inyong balay. Kung tanaw nimo sa imong silingan, way klarong agianan, gubada yung inyong kural. Haron maayo na ang iyang agianan. Ingka day unsay man imong gibuhat, ingka ako lang gi-practice ang kakabos. Dili na ako'y tag-iya aning akong agianan, ang ako ng silingan. Ana? Unsaon wala nang imong mga tanom, isa ako ning putlon.
kay nakaalinis agianan sa akong silingan. So ikanugon ana, mas nahigugma ko sa akong silingan kaysa aning mga tanom. Nindo tala. Mga naong ninyo ay wagi klaro. Sige, manindog na ta. Kamo gusto mo milagro? Gusto. Ngako rong maguwang ni text nako. Pader iampo in taon mi. Maintag milagruhan mis Ginoo kay wa na mi kasabot aning among mga sakit diri. Ingon sa kos Ginoo, Lord, di lang ko mangayog milagro, motuo lang gyud ko nga kun imong buhion ning akong mga iyaan o kani akong maguwang mabuhi ra gyud ni sila ug mga matay pud ni sila, mumisa lang niya ako. Ang Ginoo niingon, dautan kining kaliwatana matud pa ni Hesus, evil generation nganuman gasigig pangayog milagro. Dautan ba ang milagro mga igsoon? Dili. Naghimo mas Kristo mga milagro. Pero mangayo nagaitag milagro kana mo'y dautan. Kana bang di nata motuog Ginoo basta way milagro. Karargod ani din higod ang atong pista sa una gihibutang og katapusang Huwebes sa Abril niya atong gidesisyonan sa atong General Assembly pagka January kapangandam sa pista nga atong ibalhin og Sabado niya na may uban nga mosupak nangay din silag milagro pagka pagpista unya kay wa man madayon ang pista kay nagpandemic man ila dayong giingon tungod nis pagbalhin sa kwan Sabado, mo nang naamong na lang hinuon ang Holy Week sa tibuok kalibutan, naamong na ang Flores de Mayo sa tibuok kaning Pilipinas, wa na hinuon ka-celebrate ang inahans kanunay panabang sa ilang pista, tungod kay gibalhin sa taga San Vicente ang pista gikas Huwebes nga ri Sabado. Unsa man na? Kani manggong milagro, kung masintro na tas milagro, mahimo na siyang kontras pagtuo. Unsa may kontras pagtuo? Kanang tuo-tuo. Superstition. Unsa man ang superstition? Kana bang masintro na ka sa gisulti sa tao? Gibuhat sa tao? Naandan sa tao? O kaha sa imahin? O kaha sa lugar? O kaha sa pizza? Na di na ka maminaw basta musukwahi ana. Ug mao na nahitabo sa mga Pariseo panahon ni Hesus. Murag nakasintro na sila sa balaod sa kaning Bible nga ilang nasabtan, galisod na sila dawat ni Kristo sa gipanudlo ni Kristo kay nahimo naman silang fanatic sa ilang mga nakatunan o ilang gipractice. Kanabitang mo ka dinhi nangutana ko dinhi nganong katapusan mang Simanas Abril mo gapista dinhi San Vicente nga si San Vicente Ferrer ang iyang pista Pitsa 5 man sa Abril, nganong gibalhin man ninyo katapusan nga simana sa Abril? Unsay tubag sa atong mga katigulangan nga nitambong atong assembly? Father, mao man gunay ting tapos nas ting ani, nya unsaon manamo pag kanang celebrate og pista og wapa sad mitaw ang mga kwarta di pa bikaani, lingaw mga tawo pangani didto, di gyud ka celebrate. Unsa man na? Check or wrong? Check. Nganong check man? Makapalambo mas pagtuo. Unsaon na mo pag-celebrate sa pista nga to pa mamigiani. Check. Munang wa mo badlunga sa simbahan. Timan ibaya nga kining pista ni San Vicente Ferrer nga Abril 5, kahibaw mo kanus-an na gidesisyonan sa simbahan. Ang makatubag tagaan ako 100,000. Kanus gidesisyonan sa simbahan nga ang pista ni San Vicente Ferrer Abril 5. Wa sa ko kahibaw. Di oy, ga-research ko ana. Gidesisyonan sa simbahan 1455. Kanus amo gasugod og balhin anang pitsaha dinhi San Vicente. Wa mo sa kahinumdom. Ay butang ta lang.
Gikan sa 2020 minusan og 1455. Pila man nakatuig? Pila diferensya? 2020 minus 1455. Ang makatubag na 5 pesos. 565. Ato lang ibutang nga kamo dinhi sa San Vicente, nagpractice na mo sa inyong pista nga kanang katapusang Huwebes sa Abril. Ibutang talag 165 years na. Sa ato pa 400 years na nga naanda na gina sa simbahan nga Abril 5. Unya inyo lang gikalit og usab. Kinsa man mong mausab anang pitsaha kun buot gyud natong hunahon-naon. Pero nganong nitugot man ang simbahan kay makapalambo sa pagtuo. Makapalambo sa pagtuo. Ang gusto ni Kristo mga igsoon, di ta mangayog milagro para lang mo bilib ta. Kung dili, mangayo ta sa grasyas Ginoo nga makasabot ta sa milagro nga iyang gihimo. Munang ningon siya, muhatag ko ninyong milagro, kadtong milagro ni Jonas, hinumdumi to ninyo. Nya tuo mo nga mabuhat nas Ginoo. Nya tuo sad mo nga ako maoy Ginoo. Ayaw na lang ko niyo pahimo ag milagro og maghimo ko, okay. Og di sad ko maghimo, ayaw na himo ang basihanan nga mawagtang inyong pagtuo sa simbahan, mawagtang ang inyong pagtuo sa pari, mawagtang ang inyong pagtuo sa desisyon sa simbahan. Mauna na'y makapahimo na tong yawanon kay makig-away naman ka, masuko naman ka, unsay iwalis pari mo ingon naman ka, o gahig o ng pariya. I-post naman nimo sa Facebook ang pari sa imong kasuko. Tungod lang kay wa matuman ang imong gusto, mauna na ang makapahimo nimong evil kay nasuko naman ka. Nya ang pari sad kun magpada masuko sad mayawaan tang tanan. Mao na si Kristo wa masuko sa nagsigig yubit niya sa iyang mga gihimong desisyon. Gipatay siya, wa sad siya musukol. Nganuman iyang gipakita nga ang pagtuo nako sa Dios lahi sa inyo. Kanang inyo tuo-tuo man na, kaning ako pagtuo. Na karon subayon nato padayon. Katapusan na mong kuan, katapusan na mong Semanas Abril, check na siya. Ana. Karon napaday mo yung mga uma din eh. Napa mo yung mga uma? Maghuwat patag anihonon? Maghuwat patag? Wa na oy. Gatrabaho na mo. Lunes ngadtos Biyernes ang trabaho karon. Regular ninyo dinhi kadaghanan. Lunes ngadtos Biyernes. Di sa ato pa kung magpista tag Huwebes, jutay ra ang makatambong kay ngano man. Gatrabaho man. Pareha sa una inyo ba? Og magpista tag Abril 5, unang semana sa kaning ni ang Abril, ting-ani pa man, jutay rin makatambo. Nya karon kay trabaho naman mo Lunes nga to Biyernes, og maghuwebes tag pista, jutay ra makatambong. Ani desisyon ang ato dining assembly, ato na laning himuon Sabado, aron ang tanan nga nagtrabaho Lunes nga to Biyernes, makatambong sa Sabado nga wa nay huna-hunaon. Nya Domingo pag gid kaog mawagi trabaho, aw hayahay pahuway ta makapanghugas patas plato nato nga gikaon atong tuang mga bisitang dagko ra ba kay kaon nya di ra ba gyud manghugas. Ana makapanglimpyo patas agi nato didto sa mga hubog nga suka didto buak didto kuan ana. Sa to paway huna-hunaon kun magpista tag Huwebes sa amo dining istorya-istorya. Tunga-tunga sa semana, ika-Biyernes ting trabaho, jutay pag yung makatambong, hasol pa kay dihang magprosesyon ta kay daghan kay muagi kay ting trabaho lagi. Ato na lang ibutag Sabado. Unsa man na? Wrong? Check. Check. Kay makapanindot sa atong pagtuo, makapalambo sa atong pag-celebrate sa pista. Yang anong supakon man nga desisyon man ni sa simbahan. Niya ang musupak, dugay na sang gasupak-supak sa simbahan. Kaya ang 400 years nga practice nga Abril 5, giusab magkatapos ang Semanas Abril. Ni-check man ganing simbahan nga 400 years na to. Karon pa ba dili ta mo check nga wa pa magani mo kaabot og 165 years? Ang ako lang pasabot ba, ang gustos Ginoo, palambua ang pagtuo. Mo ginay number 1. Ikaduha, nga mobiya tas atong mga sala. Maghinulsol tas atong mga sala.
Mag-unsa magpista ta dinhi, sige lang gyapong suyop. Sige lang gyapong suyop. Mag-unsa magdaghan kita dinhi magpista prosesyon tang San Vicente Ferrer, sige lang gyapong puyo-puyo. Magtipon lang gyapon ang babae o babae, laki o laki. Maghimo lang gyapon ta ng mga sala sa pagdinumtanay, sala sa kadao, sala sa linibakay. Nya makaayo na. Nya kamo wa mo maghimo ana. Nung tutok man mo nako, ingon sad mo ron, ikaw pa dir wa ka maghimo ana. Secret. Hidulsuli ang sala. So human sa pagtuos Ginoo, iniglambo sa pagtuo ang sunod ana, matud pa sa unang pagbasa, pagpaubos na mo kuyog sa Ginoo. Biyai ang tanang mga sala. Lisod kay mo kuyog tas Ginoo mga igsoon, nya magsigitag pasan anang sala, iya man na siyawa ang sala. Nya magpasan ka sa sala, nya magsika ingon I love you Lord, I love you Lord. Nya ang imong gida ang bahandi sa yawa. Na siya. Mura kog nasuko no. Anong nakalitan man mo? Ang ako lang punto din hiba nga palambuo na tong pagtuo, dili nang tuo-tuo, to the point nga magsigi na lang hinuon ta dinhig pangaway, magsigi na lang hinuon ta dinhig kasuko. Way kapuslanan ang tanan natong pagsimba, magdungan tagbiya sa atong sala. Nya unsa man pagbiya sa sala? Sunda ang gusto sa simbahan, sunda ang gusto sa Ginoo, dili ang imong gusto. Ako sa dinhi unsa may gusto sa Ginoo nga di ko mukupot og kolekta. Ang akong kinabuhi isipari life of poverty. Munang wa jud koy gikuptang kolekta dinhi, gi-report na nato tanan sa opisina, gisulti na nako ninyo tanan, bisag adtuon pa kunyo sa inyo akong kwarto, wa koy kwartang gikuptan dito, wa sad ko mo withdraw diha nang atong bank book nga way pirma sa atong treasurer o pirma sa ubang mga pastoral council o finance council nga signatory. Nya ako sa na siyang i-report, paresibuhan na nako. Hasta gani akong stipend, akong ihatag dire. Hasta misa nako ngadtos gawas ug na ako'y dawaton, ang tanang kolekta ihatag nako dire. Life of poverty. Unsa man ni siya? Paningkamot ni nako nga ma-feel ninyo mga parishioners that I love you very much. Nga puy anako ngakong pagkapari. Naamgiusan nyo din Father, usa lang kasimana ba 2 million na may imong nakuha nga kanang donation, pastilag isod na nimo sa imong bulsa, Father, milyonaryo naman ka. O tanawa kinsa may na milyonaryo, ang parokya dili siyano. Nindog na ta. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Oo, pakita. Kita ka. Ang wa kahinumdom impyerno. Mga igsoon, pag pangandoy sa mga tao nga Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy, sa inyong paminaw, gituman ba sa Ginoo kini o wala? Tuman. Kamo nakasinati mo sa kaluoy sa Ginoo? Kasinati. Kita din his parokya nakasinati itas kaluoy sa Ginoo? Kasinati. Oh, kana no. Pero unsa mang klasihas kaluoy ang gihatag sa Ginoo, kay kita godosahay og naay tawo nga galisod, sama ng galisod sa pagkaon, ug maluoy ta muhatag dayon tag pagkaon. Nya iguman na tog hatag, o man na nakakuan ako sa akong kaluoy, nya mubalik na sad siya, mangayo na sad tambal, tagaan. Tagaan. Oh, hatag po nga kay naluoy ka, dangtag duha ka adlaw, balik na sad kay mangayog pagkaon, hatag ka. Hatag. Na nangot-kot na so, sige. Sige, muhatag yapon. Hatag. Oh, iya inigsunod na sad, ngayo na sad og tambal. Wa kabot og usa ka semana, ngayo na sad pagkaon. Hatag dili. Oh, wa mo ayo lagi daan bayud ko. Ang pare balik-balik ang pangayo. May wala day pare, human ako manghatag, banami manghatag, wa nay bugas, pa na. Ang atong kaluoy, dili ni siya mo isaktong kaluoy. Ang Ginoo kung maluoy siya, gipakita ni Kristo sa Ebanghelyo, lahi gid siya mo'y maluoy. Ngano man, himuo niyang inahan og igsuon ang iyang gikaluyan. Iyang gihimong sayon kaayo ang pagkahimong inahan og igsuon. Mapulan day kag pakaon sa imong inahan. Mapulan day kag tabang sa imong igsuon.
Libo. Wa man mo mutingog. Kung laing tao siya, mapulaan gyud ka, moingon gyud ka, balik-balik mong nako. Pero og imo na nang igsuon, imo na nang inahan, kada gid niya sana kanang iyang sitwasyon ba nga murag galisod siya, basta imong igsuon, imong inahan, imong amahan, automatic gina bisag galagot pa kana, mutabang gyud ka. Mao na ang Ginoo, wa ratan niya isipa nga iyang mga higala. Wa ratan niya isipa nga iyang gikaluy-an, iyang gipasayon kaayo ang pagkahimong igsuon o ginahan. Sayon ra gyud kaayo. Apply ra gyud og American citizenship. Adi lang usa ng citizenship, visa lang padong sa Amerika or Canada ba or hay pa na makinahanglag visa. Hay lang ng visa, passport lang, suway apply. Dugay no. Gasto pa kayo. Awa man sa mo kasuway apply tingali. Oh, yang uban mamaligya giyuta, mamrinda giyuta, hasta mga balay pang maligya kay para lang yun makuha ning visa. Dugay kayo. Pero ang Ginoo pagkasayo na, pag ingong Diyos mga tao nga imong mama ba o imong mga igsuon nas gawas gusto makikita nimo, ingon ni siya, kinsa may akong igsuon, kinsa may akong inahan. Paglingi niya to mga taong naglingkod dito, naminaw niya siya, kani sila mo ni akong inahan o akong mga igsuon. Kay kinsa tong maminaw o magtuman sa mga pulong sa akong amahan nga tuas langit, maunay akong igsuon o akong inahan. Kamo, igsuon ba mo ni Kristo? Dili. Ang luya mga imog now. Klaro ako no be. Igsuon ka o kontra? Nagtuman mo sa pulong sa Ginoo. Niya pulong na sa Ginoong kurala na inyong balay. Pulong na dili. Niya nagtuman mo ana way kural inyong balay. Na di ay. Pulong na sa Ginoo nga paningil gid anang utang. Anong ana-ana naman mo diya? Niya, wa mo maningil sa utang. Pastilan. Mao na siya. Gigi ko na, ibalwita ko nung tinuod bagyo kang, basin lang sa imo lang hunahuna, igsuon kas Ginoo, pero wa di takapasar sa requirement nga sayon kaayo. Unsa ra man gi requirement nga sayon kaayo? Paminaw lang o tumana. Lisod ba tumanon ang sugos Ginoo nga igsoon? Lisod sayon. Tubaga lisod sayon. Lisod? Sayon. O na. Kisay maingong sayon, taas kamot. Ang mga tiwasonon raman sa iniingon nga sayon. ang kanibang mga ngano na tungod na kay ang mga himsog pa tag-as pa man kay ambisyon para silang kaugalingon kani mga tiwasonon pamawi na mula ng ila. Sayon kaayo oy, porting sayuna tumanon sa sugos Ginoo. Kana lang mingon siya pakana ang gigutom pagkasayon. Ang gigutom kung imong pakanon di gina magpilig kaon. Paimna og tubig ang giuhaw. Di gina magpili nga kanagyong mineral water. Bisag tubig sa puso naghantaya imnon gina basta giuhaw ka. Sayon kayo. Nya ikaduha unsa to? Sininai ang hubo. Kasayon ana ang hubo sininaan di man na magpili og igsusulob. Ay parehas pare nga magpili gyud mo na inighatag ninyo regalos pare magkabuang gibog pangita unsa may gustong pader unsa may gustong pader blue puti pink unsa pink man sala gaduda lagi kong father. Magpili mo ba unsay pagkaos pare magsige mo paniid unsay kanos pare no pero kanang gigutom oy wa na nay pilig kaon oy sayon ra gyud kay napakanon nya dayon alimahi ang masakiton. Wa man sa mingong ayuha ang masakiton. Alimahi lang.
Ana, imo lang kung atimanon hangtod siya mamatay, mauna na siya. Nya dayon ang sa sunod. Pasudlas inyong balay, ang way balay. Ug nga alang jud kay balay, wa na igsuo na ka ni Kristo, labi nag mo pasulod ka sa way balay, wa na igsuo na kaniya. Nya sunod, duawa ang binilanggo. Wa man sa mingong buhii ang binilanggo, duaw ra man. Pwede ra mag-anak kas may rihas. Musta brad? Ana ra gud. Wa na igsuo na kang Kristo. Porting sayuna. Pero nganong nahimong lisod? Tungod sa atong mga sala. Muna sa unang pagbasa, ang Ginoo sad aron gyud ta mahiusa niya, matud pa sa unang pagbasa, gitunob-tunuban niya ang atong mga sala. Pasabot ang Ginoo sad mismo ang nihatag og pagdugmok sa atong sala. Ug mao na nga aduna tay mga sakramento nga makawagtang sa sala. 7 sacraments. Lisod ba i-avail ang 7 sacraments? Mingka mahal magay pader, pakasal ta mahal biya pader, pabunyag ta mahal baya. Karon ay naibag-ong guidelines ang Vatican, na-release ganiha. Kung nabasahas internet, ako mga itong gipost, avoid commercialism. Di na nila pabutangan og presyo ang tanang sakramento. Nauna tagyutay din Naaron guidelines. Wa nay presyo ang mga sakramento, tanan nga semblance nga commercialism nga murag naa kunoy tariff inana, wa na. Aron ang tanan dili kuno mobati nga rejected siya tungod lang kay dili ka-afford sa presyo. Unya dili ipa-announce ang tanang donations, dili gyud i-anonymous gyud tanan diha sa announcement. Nakauna-una pud ta ana na imuhangyo nako, Father, pwede gisuwat lang among akaningan lang sa kisa diha ngari sa inyong stained glass. Nako, ayaw lang kay haron ba Ginoo ra ginasayod ba? Kay nga naman makapahatag sa nagdiscrimination sa sad ka-donate niya ng kantidad. Musulti ra ko sa naanay ni donate pero di ko musulti kinsa. Wa mo kay baw nara des inyong tupad. Di ba? Nakauna sa tagjutay ana. Nganong gibuhat man ni sa simbahan sa pagpaningkamot nga ang sakramento ba mahimong available. Mao bitan na mauban moingon rin ako, di man ko kapakasal pa dir kay wa koy kwarta. Nako na. May impierno gyud ka ana kay dinhi ra ba sa akong pagpamaagi dinis parokya, wa bi ako magsita og amount. Nya di lang yapon ka magpakasal, kinsa man ang sa imo. Di lang yapon ka magpabunyag, imo na wa biag yu koy amount kagisita dire gikan sa piso ngadto sa 1 million inyong ihatag. Gitawag nag love offering. Kung piso ra gyud imong maabot, hatag og piso bunyagan ti ka, hatag og piso kaslon ti ka. Basta tininuod lang yung magpakasal ka. Oy, muhatag og 20 pesos, magkumbira man sa ditong 20,000. Mga buangon mong dagko. Muhatag raman sa dirig 1,000, magkumbira mag 100,000 inig kasal, di ka mo mga buangon na. Balihan na lang, ihatag diring 100,000, pagkumbirag 1,000. Kana, langit yung ka. Ako pasabot, ayaw basihi ang kwarta. Aron lang ka mo abil sa sakramento. Munang simbahan karon gipaluag sag maayo. Gani karon giingon pag nila pagsulti didto kay daghan na marong mga parokyang gipang sirado ba tungod kuno kay wa nay income, kay wa nay mga Katoliko, wa nay mosimba, so gisira na lang. Iniingon gyapon ang maong suggestion sa Vatican. Ang gusto ni Pope Francis dili isira tungod lang sa kwarta. Kanindot ano? Sige lang ginang abli dia, balag way pare. Ang pare, wana sa dia mga parishioners, bitaw, ang ayaw ginahimo ang kwarta nga hindrance sa pagdawat og sakramento. Ayaw sad himua ang kwarta nga mo'y hinungdan nga di na hinuon kasud sa sakramento ang mga tao nga imong giatiman. Kanindot sa Ginoo, no? Kanindot sa simbahan. Kita na lang yun, mo'y galisod-lisod ani. So gusto gani mong maigsoon, inahan ni Kristo, avail sa sakramento.
buhat sa gisugos Ginoo. Sayon ba? Porting sayuna. Lisod ba? Porti sang lisura. Kinsa may nakaingon? Ang imong kabuang. Sige, nga tata.